padungan ang pagsidlak sa bagong adlaw din ang Ginoo nga makagagahom sa tanan, mao kanunay ang Diyos. Diyos nga makagagahom, ipangalian na mo kanimo. Naunta hatagan mo kami sa kalantip sa hunahuna sa pagdesisyon sa adlaw-adlaw na mong mga buluhaton. Ihatag ka na mo ang gabaskog sa kanunay aron nga kami makabangon gikan sa kasaypanan nga among mahimo. Ablihi ang among mga salabutan sa pagkamatinud-anon lang ha, sa among mga kaapuhan sa among giagagarang katawan. Tutulan mo kami sa dalang nga may kaagok o gugma aron nga ang among mga kaigsuunan makigtambayayong ka na mo alam sa tinuod nga kaayuhan sa kadagaran. Ginoo, punta kanunay nga makita sa among mga kaugalingon ang pagpatigbabaw sa kamatuuran. Respeto sa usang usa. Itubalan sa tiunay nga tumong nga makasirbisyo sa among isig katao. Ipahilayo kami sa sayop nga mga pamaagi o hinakog nga mga tumong. Inay, tabangan mo kami Ginoo nga manginabuhing malinaon isip mga managsuon. Sipo sa inyong kabubuton. Amen. Ang sibihanan sa RMN DXDC 621 kHz sa inyong mga radio. Ado 10,000 watt na transmitter output. Magandang pagtugot gikan sa National Telecommunication Commission. Ang among studio, limutan sa 3rd floor, San Vicente Building, Anda and Belbasio Street, Davao City. Ang among transmitter makita sa Gatlula Heights, Padapo Hills, Sudad sa Davao. Ang RMN DXDC, ipadagan sa mga lisensyadong radio telephone operators.